Nagkamatian yung kanang mga istorya, Brad. Kanang sa mga istorya sa mga bungingo ba? Ano galing, nagpambugay sila duha, Brad. Ito ganing lamok o kanang ganing ano ganing ilaga. Pambugay sila, Brad ba? Ano itong ilagaw? Unang ilaga, Brad. Ano itong ilagaw? Mok! Ako gibi'i, Mok. Katong akong gisungkap, gibi'i mo kanang fried chicken, lechon, adobo Perti, ginaw kang busoga, Mok. Busog lagi kayo, Mok. Ano siya? Ano ka ba? Dali ba? Dali. Yan. Nya. Ano itong ilaga? Katong lamok. Tanga. Ako ga, dugo-dugo nung ko ani ga. Ano itong lamok ba? Dugo-dugo nung ko ani ga. Kanagaling babay ga kanag bagong gimis ga. Di ajo ko tugpag. Ano bagong gimis ba? Ga ba? Di ajo ko tugpag sa tunga ga. Ana datong ano ba? Ana datong katong ilaga. No. Tama na mo kay na. Damay. Mga guys! Mga Mga pagkatawa sa kahaponon. Sa mga bunging. Nga bungi.